Aksyon Balita! Daghang nalipay karon nga ginikanan o gatinunan sa mga pagpahigayon og face-to-face ka klase sa mga tunghaan karong tuig 2022 tuig 2023. Ang ubang tunghaan padayon gihapon ang pagdawat sa mga estudyante aron mo enroll sa klase sa face-to-face kay hinumduman nga nagsugod ang klase ni adtong Agosto 22 ning tuiga. Ang lungsod sa San Jose ning probinsya sa Negros Oriental giklaro ni Mayor Belnic Lugronio say ang pag-abli sa una nga adlaw sa klase sa face-to-face. Pagsulod ng eskwelahan. Importante gani siya kay daghan yung daghang mga benepisyo nga maangkon sa mga kabataan samtang sila mag-eskwela. So naay mga madisiplina sila baka mahimo maakmo ayo ang ilahang interrelation sa mga bata skills niya ma-feel po nila ang pagtuon o pag-eskwela sa sulod sa eskwela. Sumala usab ni Mayor Belnic Lugronio nga nalipay siya nga mibalik na ang klase tungod kay hinahinay na usab ang pagbalik sa normal ang pagtuon sa mga kabataan kung maokisab kini ang giya ug daghan ang makabenepisyo nga maangkon pinaagi sa pag-eskwela. Gani matud pa ni Mayor Lugronio adunay 50% ang face-to-face tungod kay aduna pa may gihapoy hulga sa COVID-19. So karon sa lungsod sa San Jose 50% kay implement ang amuang lungsod face-to-face. Then smooth ang opening. Na ang problema lang sa ubang barangay kay katong mga ubang schools nga naguba sa Baguio Model. So nag-makeshift pa Dahil nga datos adunay pagtaas sa mi-enroll sa high school level o adunay pagmaba sa pag-enroll sa elementary level sa ilang lungsod sa San Jose. Karon nag-increase po ang level na diri sa high school. Nag-increase ang enrollment. Ga problema may sa classroom. So trend diri sa among lungsod sa high school nag-increase. Diri sa elementary naay kuan ron sa amo ang naay data nga nakuha diri sa among lungsod nag-decrease siya. Ang sulti sa among mga kuan sa maestra diri sa in charge of DepEd nga murag epekto atong pagpangusog sa ato ang programa sa population. So adunay decrease sa enrollment sa elementary. High school, okay. Ang high school increase.